Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among mahigugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitaas-an sa mga langit. Sa gihapon kami mapasalamaton kanimo og dako nga sa gihapon. Kini nga programa padayon dinhis kahanginan nga nagasabod sa binhi sa kamatuoran. Panalangini kini nga programa og panalangini usab kini nga estasyon. Og labaw sa tanan panalangini ang mga nagapaminaw. Ngaunta pinagay sa influensya og lamdag sa Espiritu Santo. Ilang masabtan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Ginoong Dios, salamat nga imong tagdon ang among mga pag-ampo o Dios nga Espiritu Santo. Ikaw unta magadala sa among mga pangamuyo at tubangan sa amahan nga iya kaming pagadunggon ug ihatag ang among ginapangayo tungod lamang sa pangalan ni Hesukristo nga among manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. But by the way, karong gabiuna mag-inusara ta karon rin magsulot ta kay si Brother Libby tuwa karon sa Cebu, no? Tuwa sa syudad og unya si Brother Isaw pod nga kinini ang puntipod kabisi o wa sagid maka lugar pag-ari kana ay mga importante gyud nga mga butang nga iyang ginahimo asikaso muna nga karon mag-inusara ta dinhi sa kahanginan sa ato nga programa og sa tanan karon welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Well, ato ning basahon dinhi ang mga text messages nga nag-abot dinhi sa ato ang cellphone. Siyaro naman po, sir, kana si UNR og di gid mauwaw nga magpataka man lang na siya og sabot. Ang iyang huna-huna tungod kay ang The Living Bible kuno para press dili na Bible. Unya ang suon ipabasa po niya sa Cebuano version. Pakatawa-katawa pa, ha. Murag na tarong pod hinuon. Okay, sagdi lang. Ay, nalana ninyo na og na kay iya mapod na. Okay, napatay basahon. Pastor, maayong gabi. Ako di ay ipahibalot dinhi sa inyong programa tungod kay wa manggoy signal sa cellphone dito sa ilang papa ruhing pa. Dili gyud mi makaanha ugma sa imong birthday pa kay wa gyud mahabol ang sakyanan pag-ayo kay nabiyaan sa mekaniko kay ang iyang bata gidala sa doktor pero og mahabol gani pa og trabaho sa ugma sa buntag tingali na ami sa hapon. Salamat sa imuhang pagbasa, sir, og salamat pod sa tanan nga naminaw karon. Okay, salamat pod. Well, ni apatay basahon. Kuya John, naandam na pod ang among radyo pero si Papa dili siya makapaminaw karon kay wa man siya makapauli kay ning sugat siya sa iyahang igsoon nga gikan sa Manila. Unya nagchat si Papang
mo stay usa kuno sila og usa ka gabi sa hotel ugma na siya makauli. So kulang mi karon, kuya. Salamat sa imong pagbasa, kuya. Salamat sad kayo sa kinini ang inyuhang pagtangkili kanunay sa ato nga programa. Okay. Bra John, maayong gabi sa tanan og sa tanang naminaw og nimo dinha og palihog mi og pahibalo unya og madayon tong inyong debate. Ay na lang to kay nakuha na dugay na kaituan kanang mga nananghagad-hagad kuha ragon na kana bang paukyab ragon na manghagad unya og imong dawaton aw dili na nya wa okay og desidido pa. Dugay ra unta ano lang mo ugo na huna na kay ni ilaran ng paukyab-ukyab. Parilib og pari John, pasagdi lang na si UNR, dili na parihan nato og kabuot, wala na'y buot. Parinimi ni. Okay, dagang salamat sa imuhang reaksyon pare. May gabiin ninyong tanan din ha. Nya, patay basahon. Ayong gabiin ninyo parilib og pari John, parinimi ni. Kadtong batanon, dili pata kasiguro nga naluwas na to. Hulata ng brad og maka balik na ang Ginoo kay og mga luwas tabangan unya nato og pangita didto sa gingharian sa langit. Katong batan-on nga nangutana kang Kristo, ka dinalian pud nimo mangutana og naluwas ba to? Parinimi ni. Kay daghang kaayong salamat pre sa imuhang gi text diri pod sa ato ang programa. Okay. Last text na laning akong basahon ha. Yapay daghang text pero ako na laning replyan ang uban mo okay ra man sad ang atong mga kaigsuonan pero moingon sila nga kuan i-on air yod amo na maanhi makuangko ang gigjutay na daghang mga text kagabi ilang pertigyong daghanas mga reaksyon sa mga oning comments sa kagabi sa kang kanana ang Brad UNR no. Okay, last text ni akong masahon. Unsa may imong unsa may imong kani pangutana magun ni aso ato lang ni usa nga iko kay kagabi naghangyo si Brother Living nga kung mahimo dili lang nato na pokusan ng mga kuan iunar kay matud pa sa uban nagpasikat ra na niya di rabapod mo sabot ang kuan ni Brother Libby aron natagaag kay gayunan ang uban adto na pud ta og lain meaning nga may standby ni ang kuan pod ng utsa man manilitay mga reaksyon ni UNR pero kutobragon lang iyas pangatarungan wa man ay kamatuoran pero pasagdi lang no. Well higal sa dili pa nato tubagon ang kananaang pangutana no. Ato usa ni nga tan-aw ni ang ato nga monitor aron mahibawta kung diin lugar o dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers no. Ato ni nga tan-aw ni okay okay, niya si Milyud Silasul, no? Salamat sa pagpray o paglab sa ato nga programa. Yan niya si Brother Ronilo Itang sa kuani sa Saudi Arabia ni, no? May gabi ini mo diha Brother Ronilo, happy midweek sa tanang sa mga kaigsuonan tigpaminaw og sa mga nag-view ning programa sa Jesus is Our Hope og maingon sab kaninyo Brother John og Kuya Live, God bless og maayong gabi. So may gabi sad nimo Brother Ronilo, waron diri si kuan, waron diri si kanana ang Brother Live to syudad. Ni apod si Ginalyn Lumuntad, maayong gabi sa tanan. May gabi sad nimo diha Sister Ginalyn Lumuntad.
Unya niya si Sunny Sumayang, salamat sa paglab ug pag-praise sa ato nga program. Unya niya pod si Erlinda Estaura, happy midweek to all sa inyo diha sa station, sir. Okay, og sa tanang naminaw og mitan-aw karon ning maong programa. God bless. Okay, salamat pod Ma'am Erlinda Estaura dinha sa kuan diha sa kanana ang Leyte, no? Unya niya si Ninong Duming Bunukan, no? Ato ning tan-aw ni maayong gabi Ibra ug sa tanang kaigsuonan nga ang nga nagsunod ning programaha. Sige lang kon inusara ka karon diha kay Dia manmi nagtan-aw og nagpatalinghog sa atong programa. God bless us all. Salamat ninong sa inyong pag-ampo ninyo, paghigugma sa programa. Unya mayong gabi inyong tanan diha ni Nang Purit, ni Ma'am Daisy Bunuka, ni Ma'am Ethel ug ni Dong Dominic. Unya niya si Kylie ba ni? Siguan. Maayong gabi Ibra John. God bless. Okay, maayong gabi pod, no? Unya niya pay atay atong ko ano ni niya pay atong tan-aw ni okay, wa natay ko ano, wa natay karon taod-taod atong tan-awon og naabay ko ani si Chari Ruwas Barti. Maayong gabi ug happy midweek sa tanan. Anya, salamat sa pag-love og pag-pray niya mo ni heart niya naikamot nga nag-pray. Yeah, thank you kayo, no? Anya, well, adto ta mga kaigsunan ug mga kigalaan sa kuan ni ako'y basahon usa diri lang sa akong cellphone nga kanini nga kuan nga sir nasadya gyud mi diri kay magpinakpakay man mi kung kana nang kang unar maoy inyuhang tubagon kay makalitra maguna siya og kaapapangig kay di siya kabantay sa iyahang mga inistoryahan unya imo dayon majudo og sa martial arts pa majudo nimo dayon aw wa gyud intay mahimo kay lagi pangatarungan man unya way kamatuoran. Okay, salamat kayo. Well, tutaan ini ang kuan adtutan ining inunta gikan ni kang Alberto Yuson, brother Alberto Yuson niya ato ning kuan ha unya mao man ni akong napili kay daghan makaining mga reaction pero deeply sa akong kasing-kasing wa ko ni tagai karon og atensyon tungod kay inunta nag-apas ko sa imong giingon nga magpabautismo ka. Ang importante mao nga nahatagan ka sa insakto, klaro ug tinuod o kamatuoran nga pagpasabot unya kanang bahitungod anang bautismo imo na nga desisyon dili na amo dire brother Alberto Yuson. Okay, ni ay kuano kanini ang imong gi-text dire. Sir, managlahi gyud ang pagtuo ninyo ni Unar og ikaw. Salamat ani brother Alberto Yuson. Yes, tinuod na managlahi kay ang among gituhuan ang naa nasulat sa Biblia, ang gitudlo sa Dios dis Biblia, ang iya wa man sa Biblia, natural magkalahi gid mi. No, niya okay. Kinsa man gyud nagtug-an o nagsultis tinuod. Si Kristo ba Dios o dili Dios? Kay aron akong matimbang og asa ang insakto kay magbalhin kog tinuhuan sir kay gikapoy nako sa akong pagkapalahubog ug pagkasugarol nga hasta ang among kanding akong ibaligya di kay baw si Mrs. kay mura kog lainan nga di ko kapanugal manok ra bagyod ang ako nga ganahan. Salamat kayo sir, si Alberto Yuson di ay ni. Okay, daghang kayong salamat brother Alberto Yuson. Kanang giingon nimong gikapoy ka na sa imong pagkapalahubog ug pagkasugarol
Aw hinaot unta nga ah, kini bang tao nga kapuyon mupahuway man na, di ba? Unya kanaging dili lang kay kuan mubiya ka na gyud unta kay kanang gikapoy igo ra nang mopahuway makapahuway na ganina mubalik man na mubiya ka na gyud no sa pagkapalahubog og sa imong pagkasugarol kay tataw man gyud klaro magkaayo nga kining mga puntuha dili gyud ni makapahimuot sa Ginoo kung kining mga butangan naa sa kinabuhi sa tao nga maoy iyang gikinabuhian. Well, mahitungod anang imong gisulti og kinsa man gyud ang nagsulti namo sa tinuod kay managlahi mig pagtuo. Ang nagsulti sa tinuod kami dire. Ang namakak kanang nagpamatuod nga si Kristo dili Dios kay di man na mabasa sa Biblia. Mao man gani nga kami kampante gyud kaayo mi. Kay kinigong programa ha, dunay reaksyon, dunay contribution, na ay question. So meaning, nga wa mo dinalui. Anytime pwede mo nga makapadalas yung question, anytime pwede mo sa inyong reaksyon, anytime pwede mo sa inyong contribution. Nga naman, kay gipaabot na mo, gikan sa inyo ang mga maayo pod nga mga butang aron ikahatag po ninyo sa atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Muna ang kamo gitagaan mo og kuan diha higayon. Bisag unsay inyong relihiyon, wa man ay problema kay ang ato dinhi ang gipasabot nato ang pulong sa Dios nga mao ang kamatuoran. Juan 17:17, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Nga, kay kamatuoran man ang pulong sa Dios munay atong gipamatuo dinhi. Karon, ang ato man langod ingon niini, balikon nako, ang akong gusto, ang ato nga gikinahanglan dinhis kanginan pakigdait dili pakigpahit. Pero kana na ganing mga tao nga makigtigi na kay paras ila insakto sila, dili sa gid mi makalikay nga naay tao nga ingon ana. Pero kay kini nga programa based on the Bible man mulutaw ra gyud nga ang inyo mga pangatarungan og wala og dili kamaturan kung dili na kapamatud-an sa Biblia. Ang imong gisulti Brother Alberto Yuson nga kinsa may nagsulti ninyo sa tinuod, ang nagsulti sa tinuod kini nga programa nga inyong ginapamatian. Mao ni nagsulti sa tinuod. Sa pag-ingon namo nga si Kristo Dios kana siya, tinuod na, gipamatud-an gyud na sa Biblia. So sa pag-ingon sa uban nga si Kristo dili Dios kana way mga pamatuod ni ana nga makita nimo diha sa Biblia. Muna nga ug sa kuan na lang kung mangutana gigag-a sa mabasa nga gipamatud-an si Kristo dili Dios, ang mahatag sa imo mga pangatarungan dili kamatuoran. Kapila nimo balik-balikon nga asa man o unsa man nga salin o translation sa Biblia nga husto nga pagkasalin nga nagpamatuod nga si Kristo dili Dios. Text dire bisag usa lang ka teksto, but until now wala pagyoy naka-text og usa ka teksto o sitas nga nagpamatuod nga si Kristo dili Dios, ug wa pay taong nakatudlo og unsa nga salin nga insaktos Biblia nga ilang gituoan nga muhaom sa ilang pagtuo nga si Kristo dili Dios. Wa pa gyud. Kung naaman kinsa rong mga naminaw diha, palihog i-text dire unsa nga translation o version o salin sa Biblia, unya ihatag sa amo asa nga setas, asa nga teksto o bersikulo nga nagpamatuod nga si Kristo dili Dios. Kay sa unang mga katuigan, kay dugay naman gud ni Kaluis Ginoo ning programa ang uban kutob ra gyud diha sa Juan 8:40, Juan 17:1-3, kutob ra diha. Pero ang gipangita asa nga makita mabasa nga nagpamatuod nga si Kristo Dios. Igtan-aw nimo anang mga bersikulo, wa gid nasulat nga dili Dios si Kristo. Mao na nga ang conclusion ra ba? Kanaog sa English pa, therefore,
Kay igbasa sa Juan 8:40, ako ang tao nga nagsulti kaninyos kamaturan. Aw, pag-ingong tao na akong nagsulti sa kamaturan, therefore, kay si Kristo tao, dili Dios ana. Mga konklusyon ra na, mga kasariling haka-haka ra na, o kuro-kuro sa pag-iisip ng tao na wala namang sapat na pagbabasihan. Kay kung doon na pag yun ay sapat nga basihanan, mabasa na gud unta. Pero kay wa man, amo na mga kuro-kuro haka-haka lang sa tao. Oh, karon ang ato dili ingon ana kay magbasi man gid ta sa nahisulat sa Biblia. Well, adto ta sumala sa gihisgutan ha. Brother Alberto Yuson, asa magyoy tinuod? Sa tinuod lang gyud sa tanang mga tinuod ha. Si Kristo Dios. Kung imong tan-awon ra gud ha, tanawa ragod ni ang Juan Kapitulo 5, versikulo 39. Unsay gisulti din sa Juan 5:39. Kamu nagasusi sa mga kasulatan. Tanaw ang gisusi ha, kasulatan. Mo bitaw na nga atong gipangita og asa gid nasulat nga dili Dios si Kristo. Nawaw. Kamu nagasusi sa mga kasulatan kay naguna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini ang nagpamatuod mahitungod kanako. Tandaan nga ang balaang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Balikon nako, ha? Ang balaang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Kun mao nga ang balaang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo, unsa may gipamatuod dinhi sa balaan nga kasulatan mahitungod kang Kristo? Kay nagpamatuod man, ha? Ang balaang kasulatan mahitungod kang Kristo. Ayaw mo paghuna-huna diha tungod kay naay mga tao lagi nga nagdala-dala pud kunuhay og mga tekstos Biblia, unya ang teksto nga ilang ita supot diri wa pud nila masabti, unya kita pay ingnon wa katugkad, wa makasabot. Pero okay ra na kay kamo dihang naminaw, mahalata man gyud, ha? Ang tao nga sama atong gibasa kaganinang reaksyon, ha? Kananhaang di siya mutuo ani laging the Living Bible kay reaksyon ra to gibasa kay kuno para press o gunya ang pong ansuon ipabasa sa Cebuano kananaang translation or version. Ingon ni ana karon ni kung atong tan-aw dinis balaang kasulatan, ang balaang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo. So balikon ko, kung ang balaang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo, gipamatud-an ba sa balaang kasulatan nga si Kristo Dios o gipamatud-an sa balaang kasulatan nga si Kristo dili Dios? Kining duha inyuhang pansinon kung unsay pamatuod sa kasulatan. Si Kristo ba Dios o dili Dios? Kay matud pa ni Kristo, ang balaang kasulatan nagapamatuod mahitungod kaniya. Ingon niya na ang gihisgutan dinhi. Unya kay kining Biblia gitawag man ni og pulong sa Dios, nandinhi sa pulong sa Dios nato mapatunayan kung unsay mga pagpamatuod mahitungod kang Kristo. Kay wa man tay lain nga mahimo kay kini nga programa akuan man ni based on the Bible ni siya. Kay kung kamo gani diha maglisod pa sa pagtuo o dili mo tuo nga ato nang gibasa sa Biblia, mas lalo na nga malisdan mo og di mo mutuo kung ang among gisulti wa gibasi dinhi sa Biblia. Karon, ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16 nagingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Timan-e gayon nga ang balaang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kung ikaw nagbasa sa balaang kasulatan, dinhi gituga ni Ginoo alang sa pagpanudlo. Busa atong susihon kung gitudlo ba sa Dios dinhi sa Biblia nga si Kristo Dios. Unya sunod niya na alang sa pagpamadlong. Kung nagsusi kas kasulatan, natudloan ka, nabadlong ka. Mao na nga kamuron
kung unsay inyong pagtuo, unsay inyong pag-ila, Dios ba si Kristo o dili Dios? Natiman matudloan na mo sa kasulatan, mabadlong mo. Ang tibok kasulatan, gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa susiha ang kasulatan aron ka matudluan. Sunod, dayon alang sa pagpamadlong. Busa aron mabadlong ka sa sayop nimo nga baruganan o gituhuan, susiha ang kasulatan. Kay gitugam dis Ginoo pagtudlog pagbadlong. Unya alang sa pagpanulid, kung baliko ka, susiha ang kasulatan aron matulid ka. Unya ang ikaapat nang ingon, alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Kung gusto kang magkinabuhi nga matarong diha atubangan sa Ginoo, susiha ang balaang kasulatan nga numan kay mauni ang magiya ug magtudlo nato diha sa pagkamatarong. So brother Alberto Yuson, no? Salamat nga imo ning gipadangat kining mga bahina. Well, adto ta. Ang balaang kasulatan gitudlo ba sa Dios o nagpamatuod ba nga si Kristo Dios? Yes, nagpamatuod nga si Kristo Dios. O kay gipamatud-an man sa balaang kasulatan nga si Kristo Dios, ang pangutana karon imo baning tuhoan. Tan-awa ra gud sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16 nagingon, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. Timan nga naay gipadala, naay nagpadala. Ang gipadala ang bugtong anak sa Dios, ang nagpadala ang amahan. Karon kini ba gipamatud-an sa nagpadala nga kining anak nga gipadala Dios? Pamatian ra gud ninyo ni ang gihisgutan dinhi sumala sa Juan kapitulo 5 bersikulo 32 ug 37, malinaw unsa ang gipahaya gipamulong ni Kristo, pero hinumdumi baya ninyo nga si Kristo namulong na daan sumala sa kanang Mateo 22:29, ingon si Kristo na nga sayop mo kay wa mo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Nasayop nga naman wa kasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Pag naay tao moingon si Kristo dili Dios, nasayop na, wa na kasabot sa kasulatan. Nga naman kay ang pagpagipamatuod sa kasulatan si Kristo Dios. Pamatian ra gud ninyo ni ang gihisgutan nini sa Juan kapitulo 5 bersikulo 32, nagingon si Kristo, apan adunay lain nga nagapanghimatuod mahitungod kanako. Nya kalom. Apan adunay lain matud pa nga nagapanghimatuod mahitungod kanako. Ug ako nahibalo nga tinuod ang iyang pagpanghimatuod mahitungod kanako. Tanawa, si Kristo na mismo ang nagsulti siya nga dunay lain nga nagapanghimatuod mahitungod kaniya, ug matud pa ni Kristo, ug ako nahibalo nga tinuod ang iyang pagpanghimatuod mahitungod kanako. So ato ning subaybayan, nagingon dinhi sa 37, ug ang amahan nga mao ang nagpadala kanako. So ang ingon di ni Kristo nga ako nasayod nga dunay laing nagapanghimatuod mahitungod kanako, ug ako nahibalo nga ang iyang pagpamatud kanako kini tinuod, ang gipasabot ni Kristo pag abot sa 37 ang amahan matud pa dinhi og ang amahan nga mao ang nagpadala kanako, siya gayod nang himatuod na mahitungod kanako. Kamu wala gayod makadungog sa iyang tingog, kamu wala gayod makakita sa iyang bayhon. Tanawa, ang amahan nga nagpadala kang Kristo mao ang magpamatuod mahitungod kaniya. Karon, asa niini nga pagpamatuod ang gipamatuod sa amahan nga maong nagpadala? Si Kristo Dios o dili Dios? Di ba? O Brother Alberto, mao na ni kay ngimo ra bang pangutana? Asa maging nagsulti niyo tinuod kay mo balhin kog rilong kay gikapoy na sa akong pagkapalahubog o pagkasugarol. Ang ako diri, wa di ko mobadlong nimo biyain ang pagkapalahubog
Di sa kumubadlong ning biyae ning pagkasugarol kay kung magsusi lang kas kasulatan, makaibaw ka na og unsa imong desisyon. Kay makaibaw ka na kay mumatuto manis pagkamatarong ang balaang kasulatan. Well, balik ka. Si Kristo mismo nag-ingon siya, ang amahan nga nagpadala kanako, siya magapamatuod mahitungod kanako ako nahibalo nga ang iyang pagpamatuod mahitungod kanako kini tinuod. O kay tinuod man ang pagpamatuod sa amahan mahitungod sa anak, ambot lang kaha kung inyo wa pong tuuhan ug dawaton ang pagpamatuod sa amahan sa iyang anak. Wala to ning basahon din hiyo, sumala sa Herbihanon Kapitulo 1, versikulo 8, nag-ingon din hi, apan ngadto sa iyang anak, nag-ingon siya. Apan ngadto sa iyang anak, kining pagkasultiya, gi-address ni, didto sa iyang anak. Apan ngadto sa iyang anak, nag-ingon siya, ang imong gingharian o Dios wala gayoy katapusan ug matarong ang imong pagdumala niini. Unsay gisulti sa amahan nga nagpadala ni Kristo nga matud pa ni Kristo, ako nahibalo nga ang nagpadala kan ang iyang pagpamatud sa nagpadala kanako kini tinuod. Unya sumala sa atong gibasa, matud pa, apan ngadto siyang anak, mo ni ang gisgutan, ngadto siyang anak, nag-ingon siya, ang imong gingharian o Dios wala gayoy katapusan hangog matarong ang imong pagdumala niini. O tanawa, di gipamatud-an gid, matud pa ni Kristo, ako nahibalo nga ang iyang pagpamatud mahitungod kanako kini tinuod. Unya, dili pagani gyud nituhuan ang pagpamatuod sa amahan nga nagpadalas anak, nga ang anak o si Kristo Dios, matud pa ni Kristo, ang nakunahibalo ko, nga ang iyang pagpamatud kanako kini tinuod. Hibaw-i gid ninyo mga kaigsunan, you are in danger kung dili gid ka mutuo sa tinuod. Kay unsa na may sunod ana nga imong tuhuan ang bakak. So di pa matud-an gyud sa Biblia nga si Kristo Dios. Niya pay gisultidaan dugang pa sa Jis. Ug midugang siya pag-ingon ngadto sa iyang anak. Ug giadres dayon ingon niya, ikaw Ginoo, mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Nan karon kung dili Dios si Kristo, matud pa sa pagtulunan nga iya sa tao. Kaysa mang tawhana ang makahimo og kalibutan, nagingon din hiyo, ug midugang siya pag-ingon ngadto siyang anak, ikaw Ginoo, mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Tanawa, mauni ang pamatuod sa amahan. Matud pa ni Kristo, ako nahibalo nga ang iyang pagpamatuod may tungod kanako kini tinuod. So gipamatud-an nga ang anak, gipamatud-an sa man Dios, unya nag-ingon dinhi, og midugang siya pag-ingon ngadto siyang anak, ikaw Ginoo, mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Na si Kristo mo'y nagmugna, nagbuhat sa kalibutan. Ato ko nung tan-awon sa kreasyon, Henesis 1:1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. O tan-awa, kinsa man ni nga Dios ang nagbuhat sigon sa gisultis amahan? Nag-ingon siya, og midugang siya pag-ingon ngadto siyang anak, ikaw Ginoo, mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit buhat sa imong mga kamot. Mga kaigsuonan, kung kining inyong gipamatian, inyo gyud ning dawaton og tuhuan, dalaygon ka. Apan kung magsalikway ka niini, walay sapayan. Ang importante nga niabot na ang insakto nga kahigayunan nga ang kamatuoran na padungog diha sa inyong mga dalunggan. Mao na gisulti. So ang amahan nagpamatuod na nga si Kristo Dios, og unya gibuhat niya ang kalibutan, ang langit siya nagbuhat. Unya karon kung imong basahon sumala sa Juan 1:1 ngadto 3, nag-ingon sa The Living Bible, before anything else, there was Christ existed. Sawa pa ang tanang mga butang,
diha na naglungtad na si Kristo. Unya, kung imong tanawon, pamati iragod ninyo niyo, ako lang gining tanawon kay naay panahon nga medyo musipyat ko og gamay sa kuang masag-uni, pero dili ko gusto nga ang sipyat mo'y maabot diha sa inyo ha. Niya sa gihisgutan sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 3 kay ang amahan nagsulti ha nga ang kalibutan ug ang langit buhat sa imong mga kamot. Unya niya atong basahon ra gud ni kung unsay gisulti din naa ba di ay dili Dios nga makabuhat og kalibutan. Niya sa Juan 1:1 ngadto sa 3 nagingon, before anything else is existed, there was Christ with God. Sawa pa ang tanang mga butang, diha na si Kristo uban sa Dios. Unya nag-ingon din he has always been alive and is himself God. Kaklaro ani. Muna niingon si Kristo, Mateo 22:29, nangasayop mo, kay wa mo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. So sa laktod pagkasulti, Brother Alberto Yuson, nakahibaw ka na og asan tinuod. Niya ipadayon na ito nigbasa nigngon din He created everything. Iyang gibuhat ang tanang mga butang. There is nothing exist that He didn't make. Wala gay mga butang nga nagalungtad nga dili siya mo ay nagbuhat. Ingon ni anak katindi ang kamaturan nga gipamatuod sa balaang kasulatan mahitungod kang Kristo. So kamo karon diha nga manaminaw niini nga programa, wala mo duwa-duwa wala mo lipat-lipata, gitug-anan mo, gisultian mo tinuod. Karon, tanawa, gipamatud-an sa amahan. Gipamatud-an sa amahan. Karon, adto na punta sa Espiritu Santo. Kung unsay iya pod nga function o gihimo may tungod niini. Kung atong basahon sumala sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 21 nag-ingon tungod kay wala may propesya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa amahan. Tungod kay wala may propesya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunoa, bantay gayod, hinunoa, minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Sa unsa nga ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti, kay sila gimanduan, but pasabot gisugo, gidiktaran, gimanduan. Nangingon tungod kay wala may propesya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunoa minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Sa unsa nga punto nga ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti tungod kay sila gimanduan sa Espiritu Santo. Karon, kay ang mga balaang tao sa Dios nanulti man nga minanduan sa Espiritu Santo. Unsa may gisulti sa mga tao nga balaan may tungod kang Kristo. Kay sila nanulti baya nga minanduan sa Espiritu Santo. Dini kung atong tanawon sumala sa Roma kapitulo 9 bersikulo 1 og 5 ingon niini ang nakasulat. Magasulti akog tinuod diha kang Kristo. Tandaan ninyo na, pag dili gani na mo mutuos tinuod ang inyong tuhuan bakak. Tama? Magasulti akog tinuod diha kang Kristo. Dili ako magbakak. Ang akong tanlag magasaksi kanako diha sa Espiritu Santo. Tanda na. 5. Na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao, na tao si Kristo nga mao ang Dios. Wagin man na tao si Kristo nga mao ang dili Dios. So sapat na nga mga ebidensya og kamatuoran nga ang balaang kasulatan nagpamatuod, nagpatunay may tungod kang Kristo. Ingon din nailaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao, na tao si Kristo nga mao ang Dios nga naa sa ibabaw sa tanan, dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. Kita mo?
naa sa ibabaw sa tanan. O dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. So, klaro, ang gisulti sa Biblia nga ang mga balaang tao na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo. O ang mga balaang tao nagpatunay na, ang amahan nagpatunay, ang mga balaang tao nagpatunay tungod sa gimando sa Espiritu Santo nga si Kristo na tao nga mao ang Dios. Okay, niya pa'y mga dugang pamatuod dinhis bala ang kasulatan kung atong tan-aw dinhi. Ang dugang pagpamatuod dinhi sa lain na pod nga bersikulo kapitulo dinhi sa Tito kapitulo 2 bersikulo 13. Brother Alberto Yuson, hope nga imo gyud nga nahubit karon ang mga kamatuoran nga imong ginapatalinghugan. Dinhi sa 2:13 no sa kananaang Tito nag-ingon dinhi unya basig na ay mutuis po din ha pwede ra na niya nag-ingon dinhi ala tuis mo pwede ra na sa inyo pero sa Biblia dili na. Nag-ingon dinhi atong basahon ha nag-ingon nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom kalom. Nagunsa ta nagpaabot sa atong bulahan nga paglaom. So naa day paglaom, nga bulahan nga paglaom. Makadungog ta usahay na itaw nga mosulti, if there is life, there is hope. Kini nga programa nga inyong gipamatian, ang slogan ani, ang uluhan ni Jesus is our hope. Sa atong gibasa karon nagingon nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Malinaw nga si Jesus ay dakilang Dios at tagapagligtas. Timan ang gisultis Biblia matud pa nga ang mga tao nga mga balaan nanulti sila nga gimanduan sa Espiritu Santo. Nan kay kini sila ang ilang gisulti si Kristo Dios. Kapag naay tao nga kini ang musulti nga si Kristo dili Dios, o makalaom ka na nga dili gid Espiritu Santo ang nagsulti ana. O karon kung ato pa nga dugangan unsay pamatuod sa mga taong mga balaan mahitungod kang Kristo kay nanulti man sila nga minanduan sa Espiritu Santo. Niya walo ka adlaw no so Juan 20:26 hanggang 29. Walo ka adlaw tapos niini ang iyang mga tinun-an didto na usab sa sulod sa balay ug si Tomas uban kanila ang mga pultahan tinakpan apan si Jesus mitungha ug mitindog sa ilang taliwala ug miingon, ang kalinaw magauban kaninyo. Na mo na gisultis Ginoo while nga naggather ang mga tinunan. Nya nag-ingon dinhi. Matud pa ug siya miingon kang Tomas, ihikap dinhi ang imong tudlo ug tan-awa ang akong kamot. Ambi ang imong kamot ug ipasulod kini sa akong kilid. Tanawa, ipasulod kini sa akong kilid. Sa daghang mga bahin sa lawas, ngano mangyod nga ang kilid mangyod mo'y puntarya tungod kay makita ang dili malalis nga ebidensya nga siya gyud ang nabanhaw gikan sa mga patay. Kay sariwa pa ang uwat nga dinughangan sa bangkaw di kilid ni Jesus. Ingon niya, matud pa niya og siya miingon kang Tomas, ihikap dinhi ang imong tudlo ug tan-awa ang akong mga kamot. Ambi ang imong kamot ug ipasulod kini sa akong kilid. Kilid ug kamot gud mo'y ipakuan ni Ginoong Hesus. Yan nagingon dinhi, ayaw na ni anang pagkadili matinuhoon, hinunua magmatinuhoon ka. Tanawa karon sa diha nga nahikap na nangyari na ang buot mangyari ni Ginoong Hesus nga ipatan-aw ang iyang kilid ihikap. Unsay gisulti ni Tomas? Og si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko og Dios ko. Tanawa. Ang mga balaang tao na nagpanulti sila nga minanduan sa Espiritu Santo. Unya ning ingon si Tomas, matud pa niya nga Ginoo ko og Dios ko. Timan ninyo nga doon na ni palos nila
You know what is palus? Palusot. Ay si Tomas nakuratan, nakalitan si Tomas. O atong tugutan, apan di lang natuyunan, nakalitan, nakuratan. Sa pag-ingon niya kang Tomas, Diyos ko, Ginoo ko, nasayop si Tomas o wala? Remember, nga ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo. Kining imong gipamati karon, gisulti nis mga balaang tao, mando nis balaang Espiritu Santo. Kapag dili kapag gani mo tuo, na bisan pag manulunda pa, mo'y munaog mo atubang sa imong sultian ka ug di ka mo tuo, dili kagyud. Unya sa diha ang pag-ingon ni Tomas, Dios ko o Ginoo ko, nag-ingon dayon dinhi sa 29. Og si Jesus mingon kaniya, mito ba ikaw tungod kay nakita mo ako? Dalaygon kadto wala man nagpakakita ngani na nagpanuo. Unsay gisulti dinhi Brother Alberto? Dalaygon gyud tong wa kakita unya ning tuo. Naitawong wa pakakita, wa pagyud mo tuo, wa na. Di na taa na makikialam, ila na gyud na. Ang importante nga nahibaluan na dunggan nila ang kamaturan dinhi sa ato nga programa. O niya, klaro na, tinaw na, gipamatud-an sa Biblia. O kunya, umusupak pagani gyud ta, aw ato na nang kaugalingong pagpili. Wa na ang Jesus is our hope ana, wa na di na makikialam na kung musupak pagyud mo. Okay, niatay ato ning kuano ning basahon ka sa kuan kanini ang ato ning kaning nanulod sa ato nga account no, ato ning basahon. Okay. Ni okay, ato ni ko kani Abanti mo gud ni. Okay. Okay. Okay, kadaghan ba ding nanulod ani? Okay. Niya si Chare Robas Barti, maayong gabi ug happy midweek sa tanan. Salamat sa paglab ug pagpray. Niya si Brother Jidel Peritos. Good evening, Brother John. Live watching. God bless everyone. Salamat, Brother Jidel. Niya si Brother Neil John Birsiro. Maayong gabi, Brother John. Akong i-greet si Kuya Idi Velis og si Ate Lilia nga iyang pinangga nga asawa nga naa sa Labangon, Sitio Dunghoy. Kanunay silang nagpaminaw sa atong program. Maayong gabi ninyo diha kuya, ate, og maayong pagpaminaw ninyo diha karon. God bless. Daghang salamat Brother Neil John Bersiro. Nya ni apod si Chel Notarion Aragon, salamat sa paglab og sa pagpray, no? Unya ni apod si Pinaig nga Mais, pa-shout out ya John, naminaw karon Samuel og Linda Nogra, regular nga listener nimo diri sa Kabangkalan. Okay, salamat kaayo kinsa maning Pinaig nga Mais. Unya tinuod nagkakuha man ni malipay ginis ninang Linda gyud nga magkita mi hisgutan day na niya na ang kuan atong programa sa radyo niya ninong Samuel pod lipay na kay kusog madi ni ilang radyo pod. Niya niya pod si Brother Rupino Moreno, salamat sa pagpray og paglab sa ato nga program. Niya si Chare de la Cruz Nugas, salamat sa paglab. Unya ni asad si salamat niya nga atong ang Riverside FM Cebu 93.2 megahertz, no? On air na ta mga brado. Salamat sa inyo diha mga sirs. Unya maayong gabi ninyong tanan din ha. Unya kumusta po diha ni Pastor Joel Tirana ang maoy nag-initiate nga maoy nag-initiate nga makasulod ta din ha. Unya niya si kinini ang pod si Brother niya si kinsa ni maglukso-lukso maguding atong kuan. Yes, Julito Joy Dilaw, good evening Brother John og Brother Libby. Nagtan-aw na pud ko diri sa Muhon Kawit. Okay, salamat Brother Joy. Nya dia si Jeril San Dumandan. Good evening Brother
brother from Talisay City of Cebu. Okay, salamat kayo brother sa inyong pagsunod sa atong program. Niya si Mami Maria Grita Ruida, salamat sa paglab mami ug pag-pray sa atong programa. Niya si M. John Nailon, good evening. Kanang mga INC brad, gahi pa ni sila sa mga Hudyo, patuuhon nga si Kristo Dios, kay dili pa mutuo nga si Kristo Dios, wala pa gyud mutuman sa napulo ka sugo. Prangka brad, mas sayon pa ang Hudyo makatuo sa mga makatuo nga si Kristo Dios kaysa kay nagtayman naman sa napulo nagbantay man sa napulo kasugo o nagtayman man ni. Okay, niya si brother Nelson Punay. Okay, good evening mga bro watching live from Balidbid Housing. Okay, daghang salamat brother Nelson sa inyong pagsunod sa atong programa, no? O niya as of now wa natay nakita pa dire, no, nga diri sa ato aron taon-taon ug may oras pa ta ato ning lion. Well, mga kaigsunan, so malinaw ang pamatuod sa balaan nga kasulatan, ang pagpamatuod sa amahan, ang pagpamatuod sa mga balaan tao, mga apostoles, ug ang pagpamatuod sa Espiritu Santo ang iyahang pagmando. Mga kaigsunan, ang Herbihanon Kapitulo 3, versikulo 15, ginaingon, samtang ginaingon pa karong adlaw, inig kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Mauna nga nakadungog na mo sa pulong sa Dios, unta dili na ninyo pagahion ang inyong kasing-kasing. Daghang salamat nimo brother Alberto Yuson sa imong pangutana diri nga moy atong gisaluhan karong gabhion na. Okay, nagkapos naman gyud sa oras kay ang atong oras 1 minute naman lang. Akong gipasalamatan ang tanan nga naminaw karon. Unya sa ngalan na lang sa akong mga kaubanan, Pastor Joel Tirana, Brother Libby Claves, Brother Isaw Dihito, kini ang inyong higala og ubos nga igsuon, Brother John Dihito. Magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comport you with a lie.